Niyan sa minyong alagad sa kanina Fon Morales, asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Mga importante nga ito pagpadalangin sa itong labaw magagawam. Thank you kay Lord, si mong yata ka namang grasya matagan law. Thank you Lord. Okay, ang nagsuot ang pagkaroon ng matagan ng pagdagad pinadakin ni Susa kalalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Bastian. Kini gibuhatan ng duwa sa radyo ni Rui Arellano. Kaigsunan, ang atong sender si Bastian. Kini ako problema bitaw bahinas ka malditas ko asawa nga gamay istorya psiko ni ka murag way giliatan ba kutob lagi si katubang niya kung musaka ng rabis ning akong asawa mo gawasin ka maldita pero naron nyo masabtan ako sugilano na nagkantaganta ba ko the way you look tonight ana pa someday when I'm off the low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look tonight. You're so lovely with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you and the way you look tonight. With each word your tenderness grows, tearing my feet apart, and death blow that wrinkles your nose, it touches my foolish heart. You're so lovely, never ever change. Keep that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you just the way you look tonight. Just the way you look tonight. Yes, just the way you look tonight. New York. Mga limpyo, kahilas ninyo. Ano pa mo, mga tarong mo, mga limpyo mo. Isa kay kontra ni. Sa iyo baron. Abida, kita na mag-away. Paitan ni mo sa away. Ako ni ituon. Hilas ba yan ni mo? Dahil tag-gift tips imong liog ay bisag kuanan lihaan pa na di gina makuha. Hilas ba yan ni mo? Sulti lag na suya ka. Di ka padungog-dungog ka. Hawdi ay! Kapoy ni mo. Ayo! Oh. May tao niya? May parcel? Kontra ni mo niya ay. Isa? Ida. Gapon mo lang kita gaway. Karon kita nasad ka? Ada, sumpay ni kahapon. Kaya akong yaw-yaw ron, recap pa ni. Recap? Drama, ilom di. Ay, kasaba pa di mo din. Sila may pahiluma. Uy, ayaw ko. Unsa man taon ka eh? Bida. Saan ang paghilom nila taon nga? Ikaw may saba-saba diha. Ikaw ay saba kayo. Hilom di ay pakauwam lang ka? Ay, kung pinapakauwaw ko ha? Unsa man, gusto kang kita mo'y mag-away? Oh, ngigo sa di mo. Gusto ka ba kita mo'y mag-awnay? Kalma lang. Kalmahan ang naong ni mo, kalmahan na. Ah, ang pagkakidot ba yan ito eh? Ingon na ni kabastos baba kong asawa. Kung may makakitag away, okay lang dato. Panagsalang ba? Pero pirmi eh. Batasan sa kong asawa. Halos ka dadlaw kitang kontra. Usa kay gayon yan, ako na lang yun siyang gipakigsultihan. Unsay pakigsultihan ni mo nako, Bastian? Ito sa lingkod sa sulti tagmayo.
Awards good ani. Unsa man ka importante ha? Si sangpit anang yaward sa probida. Lingkod lagi diha. Dai. Oh, Pinahapak pag yung kamot. lagot mo sad ta. Karon nakalingkod naman ko. Unsay pakigsultihan nimo nako? Kining day. Kuan ba kining unsa gimayo day pa-check up ta. Kay ano Bastian? Nagtugang masakiton ko? Huy, Bastian, mas masakiton pa kag naong kay nako. Mo nang ayaw kog ingnaana ha? Wa ka man namin anang naong nimo. Nay, mata nimo nagilo, panit nimo nagilo, samot ng ipon nimo nagilo. Ano? Usay may labot. Nakita ko man na. Wa kay gitago nako Bastian kay bisan na as imong tinaguan nakita ko na. Abi dai, apil mo ilabot Nya, lagi. nya nung moingon makagawa ko labot ha? Nga mao man ay ako nakita. Doon naman ko'y third eye. No. Iwa gabtan ng nabot imong third eye layo kay nabtan. Kay naabot ako yung third eye bitaw. Ida sa demo oy, maglagot ko di mo prescribe ka nang imong third eye tin ilisan ko na rag black eye ba. What? Jalan. Minaw ba? Ay kung singkahi ha. Tingalig kita rin magkamatay din hiron. Di arab ako gigulit ang ice pick. Uri, pagturang nagita ko sa ispik. Dito sa rip, imo mo din ang gidada. Oh, unya, nga naman. Oh, di datang ko guys. Ayos ani. Imo gikuha. Ilang diha ay ice imong mata. Sa tuyo ni Moy. Kuan ba? Kanay ibong kainit sa uba. Nus-nusi sa tao na eh. Pero mo kitag away day. Unya, magbuot ay na sila di ay. Kuan kining paminaw ni ha. Di mangud sa ingon nga inaana. Pero biglang kita mo away ko tanawa oh. Tawa ang Rico dito sa barangay. Ato dito. Highest printer kay ka. Ikaw may kinulungan kaso taon dito. Reklamo mga silingan mo, o ato mga silingan din ikaw may kinaringanan. Ang kapitan, nakadakita na mo, di na mo sangpit sa kaungan. Tawgo na lang ko niya, Suki! Ay, suki. Suki ko kay pero may mga kaniyang husayon dito. Kay tungod na yung ka reklamador niya, taghan kay kagkontra. O uban pa. Sa, gusto man ka ng kapitan, oy. Otro man po na. Si Otroy! Otro po ng kurakot. Yan mo. Ikaw mo ipirming ikihas barangay ko tungod na ng batasan ni mong baba ni mo mao nga palihog minus si imong kamaldita, okay? Kay tingali petisyonal ka ni sa pahawa ta ni lugar niya. Pasalamat gani ka kay suod ka ni kapitan kay kuno pa maghagbay na kang na preso ba? Basta. Kasi kung saan na ginakugmay-may akong asawa nga unta, di palabihan ng pinakamaldita sa mga siya magod kay dalir kay mga kitagaway pero gahig yung kayo eh. Nya sa kadlaw ana. Day, napatay paliton. Kadiyot kay magpalit og steel brush ha. Para nusno sa kaldero kay itom na itog lubot atong kaldero. Madali dito kay Udton ha. O pero matay lumang taon dito. Sige, kadali ra kay ko. Sige. Tagaytan ning steel brush. Hila, ma'am. Usa lang kabuok. Unya kadako sa imong kwarta, ma'am. Oy, nya usara ka buok inyong paliton. Wa man ko'y sinsiyo, ana. Ay pasensyo dito. Ayaw sa man tao mo pa sinsiyo, ana. Oy, nga kadako, ana. Usa ka libo. Unya inyong paliton. Wa gani ka buto 20 pesos. Wa di may sinsiyo diha, ma'am. Wa ko'y sinsiyo. Nya inyo na taon ang problema. Basta ang importante ni bayad ko. Oh, dara. Ay, wala kita ko'y sinsiyo, ana, ma'am. Oy, at tolo mo palit sa lain. Ka? Hanggaw ka man kaha. Naano nung kay customer, imo na hinong ipasas lain. Ay, lang palitan na day. O mo kayong sila si Ay, dili, oy, customer ta. Ilan ang problema, asa silang isukli, ana? Di na to problema. Ang ato nga ni bayad ta. Ay, wala gid ko'y sinsiyo, ana, ma'am. Kagahi ba sa di mong oo? Hoy! Bayuta ka! Ay, kung inanggahi kong oha, tingalig nga, bugnuon, tingali aron. Uy, ano ka mo ka ni mong bugno? Wala may bawa, ha? Nga ka-champion ko sa binugbuhay sa amo. Hala, sige, suwaye. Kaya, na, kadang daw nga bati, ipasamot ko mo ng pabati. Gusto ka? Ay, isok ka na handa. Isok ka, ha? Ayaw na lang. Mauli lang ta. Dili, oy! Hilas din bayuta mo na si Kinsa. Pailhon ko na eh. Oy, suwaye, aro mag-inilhan na ita. Gusto ko ka gubot, ha? Agay, basta tapag. Labagi ko basta.
Mawadak ka! Lagi ko agay, basta! Lagi ko Kani! agay! Ha? Ang saman? Ha? Mayong adlaw, Kap. Kapitan. Uy! Kamu na sad? Kamu na po, ke? Baki. Si Chel. Unsay pasensya ko to, ano mga magpasensya nga di man kita sad ani. Unsay dili, ha? Kamoy meron kayo nga kagubot din sa merkado sa eskina, kamo. Kadiyot. Ano sabi gina yung hitabo, abi? Kinsa may reklamo, ani? Pagkukap. Oh, ano may reklamo man ka? Ano sa may reklamo, ani? Ano sa may slugdanan, gina, ani? Kani sila kapidool sa akong tindahan, kay mapalit sila itong para nos-nos sa sampot sa kaldero. Okay, nya. Karon kap, ang gihatag nilang kwarto na ako kay kung ano sa kalibo nga ilang paliton o saan mo kabuok waman taong ko isinsiyo. Ilom di ay, ing na lang gyud di ka mo baligya nga usa rak buok, gusto nimo pakyawon ako. Di ay, naon ni mo makapakyaw ka na. Oo, pinawayo bes bayot ko na Kadiyot. Ay, lagi sa pagtingog. Naunsa mo? Naunsa? Wapata ka patingoga. Ha? Kisang reklamante mo patingogon na nibi. Paghuat sabi, be, imong tono. Naunsa mo kayo? Upida mo lang kalong pamuda. Dahil Sama sa mo? day, batiwasan sa daw ng sulti day, huwaton na huwat na ingor ka sa kapitan. Sorry, Kap. Sige, padayon yot. Maon ang kap, no? May balibad ko kawa ko ikasuklis sa kalibo. Kung di mo mawa man tatabo tong 20 pesos ang usagod. Unya ilang kwartaw sa kalibo. Gingnan noong ko problema na nako. Uy, kahilas ko niya kap. Kamu ko na gusto merbe. Sakto ba na yun ang manulting bahala na. Di na mahalin ako maligay. Bahala na lang. Ay, di sa palit. Sa kalibo nga sa kong isuklian na. Tudla ka, tudla. Okay. Unsa man preska, ha? Tinuod ni preska. Kaila day ka na ko, Kap? Ang og di ko kailan nimo nga wa may simana nga way reklamo din eh. Kami lang mga yung 0-0 ka. Siro. Ano mga siro? Sorry. Abray ka lang mga magagsorry. Oh, awa na kap awa. Unsa ka bastos ning babayahan na? Ikaw ay bastos, ikaw. Hilom lagi mo unsa mo mo. Bida oy. Tudla ka. Bida. Pagkaragbot ni ko ni bida kitkiton ko ni lamisa. Gusto mo? Sorry, Kitkiton ni lamisa? Tuo mo ha? Wa mo respeto sa akong opisina da. Tahura ni ninyo. Ha? Kung di mo gusto ka kamuto ba? Dungan to magpreso mga kanahanan mo. Uy, ano ko taong apil ng taon ko ka. Apil ka! Disiplina, iwa ka disiplina sa mga kasawa. Kanara bang babayhanap ko? Kanang babayhanap ka, maura na ipapreso kay troublemaker. Kaya na siya. Unsay troublemaker pagtarong ha? Kita tagbayot giugbot. Gusto na lagi mo! Gusto na! Tumbal ko na liyaw, di ba? Sige, gusto na lagi! Uy, kito din ang lamisa, bida. Inakit kita! Kap. Day, kita sa kag-away pa bida sus. Si paita oy panyawan ko. Ako na hinoy pait ani ron. Kung dili pagkag-init o permi day. Di ko kitag-away permi oy. Mo na akong giingon, kung pa-check up taon ka, basig high blood taon ka. Basig maurnay matutyuan niya ni mo taon. Unsa? Pa-check up taon day. Pero may baho tag high blood pagka di ba? Bida para matagaan kang tambal. Saman, pa-check up ta. Ako yung ipugo sa pagda sa sentro ang akong asawa taon para ba matanaw taon yung BP pa taon o taas ba para matagaan sa tambal. Duda yung high blood yung asawa. O niya? Oh, diri, ma'am. Atong bipihan, ma'am, ha? First time may panili mong magpa-BP, ma'am? Oh, nga naman. Nang tana lang ko. Tinuod gud ang giingon ni sir nga init gud kaay kag permi mo. Unsa may gusto nimo? Kanang nga na frozen? Isap, ma'am, uy. Siko pangutana diha gud. Bipihin ako, oh. Murag high blood gud kaayo ka, ma'am. Ay pagbuot. Basta sa nimong ikasulti, ma'am, uy. Relax lang, good. Ay ko Kalma buti, uy. Kay dili kay kadasa kong kaugalingon.
Kay gibutan ba ito kutikawa man? Ay, kung tubag-tubag halit Day, sila. day, pastilan, hino na ning kalaki ha. Hilo na piskaw, ako naman na blood mo. Unsa naman sa ding kalaki apres ka, ha? Nakakita sa di kag-away, pida ni mo, eh. Kap, pasensya lang. Ay, naman sa di, ha, ke. Wakay labot, ke, ha, ke. Kini mong asawa mo, lisod. Lisod ni mo asawa, ke. Basta wag ilabot ha. Basta mapil tayo nagpreso ha. Unsa magi ka, pres ka, ha? Ha? Dilan yung kabangbangan, eh. Halos tanang mga namuyo din sa ato, no? Imo na ikaaway. Walang pida. Ako naliwa pa. Karon lang taod-taod ka, pahuway sa ko. Pabida ni mo, no? Imo sa di ko awayon. Priso, taloon ka, na unsa man Murag tawag ka, eh. nagmahay manggug ka nga ikaw naliwa pa na ko awaya, kadiyot, pahuway sa ko kadiyot. Sige, gawas sa baway. Gawas sa mo. Relax sa dito. Nga na diha na pira. Pasig, taas na kinay mong dugo na. Mulang pirmi lang ka makakitag away. At ano day, ang gawas na day. Anto tari tari, pabugnaw ito gawas day. Ay dali day. Mayo kay, bugnaw kay Irkos gawas. Dali na. Ganito mo. Dali day. Sila, sire. Oo, Kap. Mars, unsa man nilang itabuan, Mars? Kuan kap ba? Nasuko na siya kalit. Kay sige ko ko pangutana. Natural man gud na. Kay naaman ko na yung mga ipangutana. Usaon na mo pagkahibaw kung sa kahimtang niya. Siyempre, mangutana gud mi. Kay mangutana niya ang doktor. Kami masay kasabaan nga nung wa mi mangutana. Pita kining babayan. Kapala away lang yun. Pita, sama ni. Way si Mana, ubuan nga wa sa ikaaway. Papahuaon talaga ning bayhanan ni sa itong barangay. Maayo pa kap. Kap, tama ka. Sabar. Hala murag dai nagbugno sa gawas kap. Tama dali ka, tama. Kap, tama. Oo, sabi ito tabo. Kap, kuhan, kining ako asawa, kita sa gaway. Unsa ha? Kita ko ako asawa, Kap. Kisabi ko na. Ang imong mga tanong. Unsa? Kita ba nga ng akong asawa taon, Kap? Kita ba nga pugong sa imong mga tanong taon? Pagkakidurt. Mao ni akong problema, ibig asa mi no. Kita gyud away ako asawa. Karon gibardingan na mis kapitan nga kun dili mapugnan akong asawa kun magsige gyapon siyang pangaway sa mga tao, papahuwaon mi sa buong barangay. Saon man taon ni nako ako asawa taon? Usa kay ako buhaton ani padiog tabagi ko ninyo bi. Bam. Basahi ko no ko diha kun asa na to basa ang kadang sige pangitag away. Saman ko gamoy pasultihon, Bastian. Mary, salamat sa pagdaan. Tiyat Bambina! Salamat sa pag-ampo. Bye! My Pads! Pero kitang mga dagko, atong imno na, said Panyawan Coffee Mix, mao na the best ka datong imno ni kabuntag sa iyo. Hala, dili kay buntag sa iyo, ini kamata na to, o iguman na to kaligo, pamahaw. O nya, padung na ta sa atong pagtrabaho. Inom na ta, og said Panyawan Coffee Mix. Kay para lagsik atong lawas at i-press. Kay nindot kay atong pamati, kay dili mo siya niya tamis guni atong said Panyawan Coffee Mix. Mao siya bitter nga makapabetter sa atong kalawasan. Nindot atong pamati, paningtod ta, unya lagsik ta sa atong trabahoan. Mausig bisag asa. Mao nang inom gyud ta og said Panyawan Coffee Mix. Good morning natong tanan. Okay ato press. Okay, o dako sang pasalamatan. Ang tanan niya nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas at sugar. Ayaw yung sipyata pag-inom, kada adlaw yun. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diudto nimo magkapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong inom una ka mukaon sa imong paniudto.
Maugapon ay kagabi sa di ka pa, makaon si mong panihapon, inom na sa daan sa kakapsula sa said paniyawan herbal capsule. Ugalang na itong problema kayo, bayin sa kidney o UTI. Di na mo mag-uol, ayun nagkagulaan na tungkol kay dungan na makatambal, makaayo anang atong gibati bayin sa kidney, kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o ang imong UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa itong kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito mga igsunan, salamat yung kayo ninyo. Salamat. Pasalamat lang yun, nga kamo ang naghimog #1 sa ato ang said liniment well. Thank you yung kayo ninyong tanan kay mailhan mag yun nato nga tinuod nga muwagtang sa atong panungot. Pabaol, padakit sa kalawasan, barikos bins, katul-katul kutos, kabataan, ilikay pagita sa ringi sa ato ang said panyawangan ko mix said liniment well nga anhar na ito mapalit sa butika. Di ba Kuya Gili? Sa butika lagyan papalit ang tinuod nga said liniment oil. Ang haplas nga bagiitan o kasaligan epektibo nga haplas ang said liniment oil sa butika lagyan mga higala ang baligya ana ang original kay wa ginay lokal. Butika na kita, butika. Amo ginabalik-balikan ko lisod kayo bisipyata. Ang said liniment oil haplas kabatugan adto ra gyud sa butika. Og dili ka pwede gyapon gam sa Facebook. Duha na gyud sila. Anya bisitahin ninyo ang page Said Marketing mga igsoon. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. Nya og ayo kalimot nga atong i-like ang page mga igala. I-like yun. Makita dito na ang mga genuine Said Marketing products. Genuine. Og ang mga Panyawan products Said Marketing, maana na to palit na po na to sa Shopee. Muna siya sa Shopee, pero butika ang original. Painom-nom sa butika ra mapalit ang tinuod nga said liniment oil. Og dili gali sa Facebook na lang Shopee. Unya bang? Thank you. Salamat kayo sa automatic pamilaw ni Ma'am Jocelyn Morelio ug Jeffrey Morelio di hadapit sa Compostela batoy niyo di ma'am. Ay gumasab siyang Papa Mancio ug Mama Dolores diri sa Kansabon Oslob Cebu sa ilang pagpangaligo. May kayo niyo tubig dis Kansabon Mancio di magwawa no. Kaya ang tubod niyo kusog man kayo dapit sa most ubos lugsungon. Ayo kanimo ta atong Celebrity Kojic Beauty Shop. Ang mga ligo sila si Juan Tando ug mga ligo sa Celebrity Kojic Beauty Shop. Diding ni siya. Ano kalimot ha? Kay kanima sa bondo na kinim glutathione o papaya extract para magpabilin kitang hamis kay kita di hamis ang mag-uumata pero mga puti biyata mga hamis may tagpanit no? Para ma-maintain kini Celebrity Kojic Beauty Soap. Ing manusap kanimo Inday Timot Eliseo di sa Kubong Oslob Cebu ang ato ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Ing manusap kanimo Leo Di Gario sa Bandan, Beltran Laurenti, Elenita Serino, Armando Leonardo diha sa barangay Daang Lungsod Oslob Cebu ang ato ang mga bata ha ato mga apo mga ligog sa iyo sa imong buntag sa Celebrity Kojic Beauty Shop. Wawaga pa ng tubig nyo din ha alam bang tayo inig agas diretso pa nga ligo kay kining mga sabon ginamaan kini produkto kini sa said marketing sa Celebrity Kojic Beauty Shop para sa pagpagwapa ng mga kababayan. Thank you. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender na ito karagad lawag ulit. Ang atong sender, Ate Pres, mao si Bastian. Okay, si Bastian, Ate Pres, yung asawa, palaway kayo. Grabe kayo palaway. Mao lagi nga, bisagasa, Ate Pres, katapusan god. Dito sa Barangay Hall, kita pa ng mga tano, dipugong niya, kita sa Jagaway. Ngita magbugno, lain na. Yung problema lagi, Ate Pres, saon, sige kay, papawaon mo sa Barangay, Ate Pres. Sa kanang ilang. Gipuyan ka ron. Pero, dili katong tibok na kuan sa ilang dapit kada ba dapit gyud kay petisyonan sila petisyonan sila sa barangay giwardingan sila sa kapitan kun last lang nim kita galig away mo sawa hawaan mo dis barangay may mo ba pagpapahawa pwede kun panalitan imo ang bayog yuta dili pwede na Ate Pres petisyonan ka petisyonan gyud panalitan ako ang bayog yuta nga petisyonan murag hawa di ay dili hawa gyud siguro Ate Pres basta pirma mga tao.
Oh, nya, so ba na kung akong yuta, bay? Ibabligya gina, ibabligya. Lono? Palito na Oh. kay. Ha? Buhato nag-gym, buhato nag-plaza sa pagka. Mo ba? Oh, di ay. Diya, Ate Pres. Ay, nana man na. Yaw, ano? Oh, lisod kayo niya. Mao ni ang problema. Asa kung nabasa sa Bible, bam? Nga, doon na ba'y ka ng pugli nga palaway. Palaaway, nga. Palaway kayo. Pawaon? Kabawaon. Petisyonan. Aras Bible na nagato. Okay. Kung ari ka dire sa Lucas sa 24 47. Lucas 24 versikulo 47, kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ako ning gibasa kay kining nahitabo karon ni kinahanglan kini gili og paghinulsol o aron mapasaylo na ay pasaylo sad nga mutumaw. Kini manggod, kini manggong iyang asawa pagkamaldita, may siya makatugkad sa iyang kalabitaw sayag ang usa ka balatian kon moabot sa tao. Mingon na ba na dayon ng uban Ate Pres mao na kay mapahitason man kaayo. Oh, ni resulta na ron. Igabaan ing ana bitaw. Mingon ani pananglitan ni ani isog kay na siya. Kita sig away. Pananglitan maabot mo ito na simbako na crash ba ang motor. Mingon ko ka nang iyang mga gipangaway ngono. Gidulog yun akong pag-ampo. Puro na yung na bitaw. Muna nga akong gibasa dahil bisig dili kay mo tukma. Kinahanglan nga isang yaw pinaagi siyang ngalan sa Ginoong Hesus nga nabanhaw. Ang mensahe may tungod sa paghinulsol o pagpasaylo. So, kiningingon karon nga warningan sila nga papawaon silang barangay. Ang natural kay nanghatag magkasamok. Mapahawa ba di ay good nga? Dipino kung Papahawa? petisyonan yung ka. Oo. Mula akong pangutanan, kung imo ang bay ug yuta, magapapahawa ba? Na, doon naman yung mga proseso, adik, tingali po, kaimbuha man ng, Gawas kung nangabang lang ka. Nangabang lang mong bay, anong dapita, niya gipapahaw. Petisyonan mo, tingali, no? Ang kaning ingon naamang ko mga balaod, so, ang balaod naman may gawa na, kung say, kanabitang, Pero, ikuan pa tingali na abam, isa ka pa nagbalaod good. okay, kanabita pananglitan na kanabito pananglitan mag-away ang magtiayon ang mga bana hingulata di ba naaman ay kuan na o singa na nang kuan ka na ang bana dili ka dool pila ka metros di ba na naingon ana TRO ingon ana mo ingon ana ba nga dunay mga limitasyon so kanang nahitabo nimo doon na mga ang balaod mo susi ana kun si maayong buhaton kay siya man gyud magdaog ka gubot Husayon pa na ba? Husay pa. Ka gubot kasi nga natong sinder Bastian no Bastian Katuya asawa. Bastian so hali ko no kanabitong kada alas 5 sa hapon di ba alas 6 sa hapon bundag hapon kanang alas 3 po sa hapon kaning alas 3 sa hapon gitawag man na sa mga kanang mga charismatic kanang mga simbahan gitawag man nag divine mercy hour kanang pag-ampo bitaw mahitungod sa pagpasakay ni Hesus sa alas 3 unya kanang maudto kung maminaw ka sa mga relihiyoso mga kalihukan mga udto mga di man sila orasyon kanang pagdagtot ko ng kandila des hagda ya pag-ampo may guna masawa paunsa ka may guna ampo ko ni mo da hermosa may mong batasan taon da kay paita sige kita gawin so aya ko no makahinuklog tingay mong asawa o di ba ka nang suray magsuroy sa simbahan madomingo dong basig wa mo simba pero bam kani karon kay nahibaw na siya na naipetisyon para niya tingalig mag-usab na siya mayo unta kay kanang uwa ko kasabot tuyuon ba na niya mabigiri ka na iya kinaiya gud halina niya high blood din na siya sa naman dali ma flare up na may tao kanang dili kaka tukbil ba dag panuyo kanang lainon dag sabot ang imong gisulti ang imong gibuhat ana ba dali ra mao lagi kay sa adlaw ba niya sa paghukom bisan sa wa pa tapay hukmi kana adlaw na bitong mutaliwan taning kalibutan minguro ba na dayon awa wa gyud ato sa cemetery kay wa man silingan kana ina ana bitaw no usa isukdon kanang gihaya pa minatay sukdon iniglakaw na purloy nga awa limbar ka buok ato sa cemetery wa man silingan pero say nga kada ko ano kada usab oras ang misa sa minatay alaunay nakalang tao no puro nagputi tig nga mayo man siyang tao mayo ayon ana bitaw so
Bastian, pagpunta na kuno diha, wala ba mo din hay mga kanang gitawag og kanang handmaid of the Lord, couples for Christ, kanang naang BAC, bisan ka na pag-adto sa simbahan, domingo sulay mong suroy. Dahil masuroy ta simbahan tayo. Dagi kapoy to. Sige lang, ato ta magduka-duka. bitaw. Makadungog mo sa mga pulong sa Ginoo. Ya, na ba ni ko mas misa para sa among parokya Gilis sa Sambagdos mayon nga. Katuman na nagsaulog sa ilang anibersaryo sa Kaminyoon dali dire atong blessingan. Human sa katuman nag-birthday karon adlaw dali dire. Sunod karon atong gitawag sa katong mga sakit sa balat na mas sa balat din. Aba kay high blood, aba kay atong blessingan. Nga bitaw. Kasi may nuklog siyang nasuko mo ko high blood siguro ko mapil ko kanto pa-blessing ko kanto tubangan. Ingon ana. Kay kadto ka mong silingan, lae po to sa Priscilla. Nga naman. Bisag tuko ni mo di jud ka ba masuko. Salamat ako na natin ito naman no. Good ako ang puzzle, Tihon.